Naghatag og kalipay og paglaom ang mass wedding sa lokal nga gobyerno sa Davao City sa 38 ka mga pares atul sa Kasalan ng Barangay 2026 nga giorganisa sa City Civil Registrar'S Office. Ang mga gipangkasal nagikan sa Barangay 21, 22 ug 23-C Davao City. Alang sa mga gipangkasal, usa ka kalampusan ang dugay na nilang gihandom nga mamahimong legal ang ilang pag-ipon nga adunay blessing sa pamilya ug sa komunidad. Nanguna sa seremonya si Davao City Acting Mayor Rodrigo Duterte II nga sa iyahang mensahe sa gipangkasal nga ang kaminyoon gimugna dili lamang alang sa gugma apan aduna kinikpuyog nga pasensya, pagsinugtanay, sakripisyo ug panaghiusa sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Importante sab ang respeto sa matag usa isip mag-asawa. Ang kasalan ng Barangay 2026 kabahin sa paningkamot sa lokal nga gobyerno sa pagpalingkon sa pamilya sa matag Pilipino ug accessible sa mga ordinaryong Davaoenyo ang serbisyo sa katawhan. Naghatag sab og regalo ang LGU Davao sa bag-ong kasal pinaagi sa pag-apod-apod o groceries, kitchenware o financial assistance. Tayong Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!